everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Hinood ka, Wasay! Nakakita ang atong silingan nga si Rosendo sa estatwang kahoy nga binihok! Kunoy! Da. Unyan nito, o ka! Dili ko buto. Kaya kini istatuahan eh. Kini akong gitudlo-tudlo. Apali ba yan? Manihog di siya. Ay, yung binuang nagtodlo-todlo, anang ano ka na magyoy imong tuyo, ang todlo nga pale. Dili ba yung taon na ni mo makita kay naputos na slow-mo at sukad pa kaniadto. O niya ako pag inang gibagan. Hanggaw ni mo. Ito tabi pa ako ni apaliha. Banggaw ito. May bahag din eh. Hubuon na to ni bahag be. Ay! Naunsa man ka? Hoy! Ikaw ba? Isa to ang kahoy. Pila edad ni mo do? Ha? Hama, papa mo. Prag dugay-dugay naman ka dito sa among kilid sa among payag, ha? Pila edad ni mo? Tingog! Ako? Ikaw! Hala! Hala! Nitingog ang isa tuwa na irang! Nitingog, day! Patay tayo ni Dairang! Lucidro, papa! Oy, mangamang taglapog dong! Patay tayo ni Day! Patay ta! Ikaw rin mamatay, Wasay! Wag ko'y labot ko! Mamatay ka! Oy, Day! Ako sa mga pagkasultiha, Day! Ha? Okay, kung saan ba na itong pagkasulti, ha? Unsa ito, Say? Mura magagway bukog manulti, Day! Unsa? Ang babaway ngipon! Magaywa may bukog! Ay mong dughan, magway kasing-kasing! Ay mong tiyan, way atay, batikon kung musulti! Ito gano! Musulti din ng tiyan! Bada ay, gasing gabayan ng mata ni mo ay! Nireact lang ko tungod kay mas labaw pagkag-ngilad kay kang manulti! Ay may ngilad to! Ningon kong patay na tayo ni Rang! Kay nitigog ang istatuwa! O kana! Mauna! Kanang patay, maunay kuan, akong gikalibgan. Kung anong maingon magkang patay, ayaw kong iapil-apiloy. Ikaw lang kung ganahan kang gusto kang mamatay ka. Iapil-apil mo ko ni mo, nga gusto pa man kung magpakabuhing wasaya ka. Ada, ugumon ko ni apali mo ni Imo. Wala ka mahadlok sa ato na dunggan kanina! Ha? Ang unsa may atong nadunggan, Wasay? Ang istatuan ni sa tubangan ni Tingog! Kadugay sa ni mo nagkabantay, ha? May kiniriak na ka. Nagkuyawan na ka, ha? Wa ka kuyawin mo na dungo ang Tingog ikasay sa tuwang kahoy! O gano'n nakauyawan man ko, nga wa man ko'y nadunggan! Onsa! Nga sa ato ba lang bungol ka? Unsa, bungol. Aray! Dugay aka. Bungol sa kamaw ni mo! Ako gingalan ko ni mo bungol! Hoy, Wasay, tinaw pa ning akong dunggan na kaysa imuhang dunggang wasaya ka! Kung mao na. Ako na din nakaduog sa tingog sa estatuang kahoy. Sa ato pa, pandungog na ito na ako, Dairang. Ay, basin kay gutom ko. Basin gutom na rin gimati ko rin. Dahil mga onta, day. Unsa? Mga onta. Ngan! Imo kong sagpaon, wasaya ka! Unsa ka? Imo kong sagpaon! Bungol ka, Dairang! Bungol ka! Unsay tungol? Amo, kang wasaya ka! Tungol, ha? Tungol! Aray! Hamdo ka! Unsay tungol? Unsa man kay kadaghan na magkamanagpa na ako. Ay paabutan din lubagon ko ng imong ilong, ha? Oo! Kadungog ka! Kaklaro ka! Unsa? Akong nadunggang kaganiha ba sa diyang naglalis ang magtiayon. Nitingog ko nga estatwa, matud pa ni Wasay. Pero matusab ni Irang, wa kuno ni tingog ang estatuang kahoy. Pero ako, gaduda gyud ko. Nga ingon sa adunay lahi niya ng maong estatwa na naa sa kilid sa payag nila Wasay ug ni Irang. Gaduda gyud ko. Nakadungog ka sa gisulti ni adtong Wasay Ningning? O Pular, nakadungog ka ayo. Nakadungog si Wasay sa tingog gikan sa estatwa nga atong giatiman. Nakadungog sab ko.
Doon na jud tayo ibalita ni Haring Zeus. Dali na ningning, tana. O Polaris, pero asa man ta? Adtuon na to si Halandong Zeus. Ato siyang pahibawon sa kalambuan sa atong nakita. Dali na. Ay, katagang mga multali sa itong palibot eh, haring ang lastol. Nay, sige rin magtanaw na ito eh. Inaya ka ng tingog ni mo. Oh, hinayon de. Hinayon de. Gusto ka. Daghang mga mortal din eh. Oh, dagan kayo. Tungod kay niya kita sa planeta sa mga mortal. Tuod sa. Nalimot man dahil ko. Dali, Ano sa man? Asam ta? kinahanglan maging sulti kita og mortal. Nami dagan. Mulakaw pa kita. Bisag asa kita moabot. Ay, sakto ka haring ang lastol. Doon ako tayo pangita. Bisa ka sa gyud ang maabutan eh. Dali na. Ayaw paglangan. Matawag ka ka mula! Nakaligis ko og tao! Kaniyot lang anak, kanaugon ko lang ang naligsan kong tao. Dini ka lang, ha? Amping mami ah. Mister! Dadon ko ikaw ang ospital. Alis akong agyanan. Naglangay-langay sa kong panahon. Oh, Dali na, Ruwa. wa siya maunsa sa ding ako siyang nadumbulan. Kusukay ang pagkabundol ko sa maong lalaki. Pan nga nang wa siya maunsa. Naklaro ko ang iyang pagsagunto. Mami Elsa, may huna-huna ka? Kuan ana ka ng ang bahin ni adtong lalaki nga akong nabanggaan. O ako lang siya madumbuli, nabanggaan ko gyud siya. Pero Kusog paya kayong imong pagkabangga at niya. Hapan wala lagi siya maunsa. kuan. Oo. Mao kanay ako natingad-an. Kung nga nang wa siya maunsa sa ding ako siyang nabanggaan. Kusog pa gani kay siyang nilakaw. Wa siya matumba. Ah, pasig mi tala ang iyang lawas. Corazon. Aray! Ngano? O sa rin tabo nimo ha? Anak? Hunong sa paglakaw, Ruwa. Bitaw. Gikapon ni ko pa sa giglakaw. Manghunong na tay. Kay gigati. Gibati na nun. Gibati jud ko kagapoy. Hay magkay mayo haling alas 4 ba? Kung gamito na to paghiganti, aron dali ra tang maabot sa atong pag-aatuan. Okay. Unsa man taon eh? Gitambalaw naman noon ko. Hunong si pagtabi. Kay magipanidan ko. Ha? Kisa pa mo gipanidan? Saman. Asa man? Minong simot-simot magkasahangin aling alas 4, ha? Muta na sinubang baboy ay mao day. Mao day niunong ta sa paglakaw kay gigutom ka sa pagkaon sa mga mortal no. Ay. Anong bagmang ka aling alas 4 eh? Ging nabigyan ko buko. Agay, kaubo man sa taglansa ganing Hilom! Hilom! Okay. Natimahuan ko ang kahumot ni Prinsesa Hestia. Nadumduman ko na siya. Ha? Nadumduman mo na si Prinsesa Hestia? Hain mo siya! Hain! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.